distribution for our ARD. Karong adlaw Agosto 30, gipaila sa publiko ang bagong Assistant Regional Director sa Land Transportation Office kun LTO-7 nga si Arturo Roque Apolinar kinsa una nang nilingkod isip ARD sa Western Visayas. Subay sa paglingkod sa bagong katungdanan, gitahasan sa Regional Director sa LTO-7 Glenn Galario si Apolinar nga mo'y mututok sa pag-distribute sa kapin 600,000 ka vehicle plates sa Reon 7 nga natanggong karon sa Talisay Impounding Facility. I am assigning the distribution of plates to our dear ARD. Sir, ikaw na bahala. I know you can do it. I hope our ARD, Apolinar, should stand firm in addressing the very, very concern that I myself, when I became OICRD, have been lisod ko ba? Lisod. Because of the pressure coming from the heavens. It's very difficult. Tubag ni Apolinar sa maong hagit nga kinahanglan ng gyud ang kooperasyon dili lang sa Land Transportation Office apan lakip na pud ang ilang mga kliyente ug mga car dealers. Kinahanglan nato diri og coordinations sa atong client, sa atong dealers, dagang uban nato mga head of offices nga nakatabang nato para mag-distribute kaning makaha. So we need a full cooperations, hindi dili lang sa diri sa among side, pati pod sa side sa mga clients and the dealers. Sa pagkakaroon, anaa pa sa dulan 20,000 ka mga plaka ang na-release hud sa 5 ka semana. Matud pa sa kadaguan sa LTO-7, lakip sa mga problema nga ilang giatubang karon ang kakuwang sa tao ug ekipo aron mas mapadali ang pag-distribute niini. Sigun ni Joel Maluluyon, pangu sa LTO Cebu City District Office, nga usara ka computer, scanner ug barcode reader ang gamit sa ilang opisina sanglit maura kini ang gi-issue sa LTO Central Office. Ang maong scanner makascan lang og 30 ngadto sa 50 ka vehicle plates sa usa ka adlaw. Apan nagkanayon si Maluluyon nga nag-request na sila sa Central Office og dugang 5 ka scanners. Og matuman man, posible nang makaprocess ang LTO-7 og dulan usa ka libo ka mga plaka matag adlaw. Ang challenges nato karon is makascan lang may 30 to 50 plates per day. So nindot na nga development yesterday because si RD Glenn nibisita sa LTO Central Office and we requested additional equipments, additional computers in order for us to fast-track this scanning. Gawa sa pag-coordinate sa mga car dealers, nadesisyonan sa LTO-7 nga himuong hybrid ang pamaagi sa pagproseso sa license plate distribution. Kung sa una dinhi lamang sa opisina sa LTO sa Dakben sa Sugbo pwede magkuha sa plaka, mamahimo nang musumiter sa inyong ORCR ug kolekta sa inyong plaka sa nagkadaiyang satellite LTO office sa tibuok rehiyon. And one of the strategy katong i-adapt is ang tanan natong mga kliyente pwede na mo-drop sa ilang ORCR to all satellite offices sa LTO within Region 7. Ato na lang ihatag ilang ORCR. Ang ato ng mga hepe mo transmit sa ORCR sa Cebu City pag-locate sa plaka. Ibalik po namo ang plaka nga physical ngadto sa LTO kung asa gi-drop ang ORCR para adtukaon ang plaka sa ato mga kliyente. So very convenient na sa atong mga clients to get the plates. No need for them to come to Cebu City o gikan Kasbuhol to get just one plate. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.